Naguba ang atop ug nagpasad ang mga baligya nga groceries ug mga gamit sa balay sa pamilyang Templado sa dihang natumbahan ug natunga ang ilang panimalay tungod sa dakong kahoy nga mihagsa Huwebes sa gabi, Mayo 28. Nahimutang ang panimalay sa Maong Banay sa Sitio Kalubihan, Barangay Kalunasan, Syudad sa Sugbo. Matod sa Banay Templado, alas 8:15 sa kagabion nga kalit mihagsa ang usa ka eucalyptus tree sa ilang puloy-anan. Ang 42 anyos nga amahan sa Maong Banay nga si Roy Roland Templado mipadangat nga dunay mga hinay nga tingog sa ilang atop pipila ka segundo usa mihagsa ang kahoy. Ni anang orasa, saktong misulod ang iyang 19 anyos nga babaeng anak nga iyang daling nabira. Hinungdan nga wala kini naamong sa dakong kahoy. Kung naay mo request ba kay nanay kay danger siya, aksyonan na lang yun. Dili na daghan pa kay pangayoon ba nga papers kay ang nahitabo gabi kuya to siya in a matter of seconds daghan ang pwede may tabo ba. Ako mga anak magtanaw ko nila karon bisan pa man og naguba mong balay happy gyapon ko kay kompletor gyapon mi. Ang iyang anak nga si Shari Mayumi Templado, misaysay nga kun wala misamok sa iyahang ilang iro nga si Kagi, wala siya mibarog sa iyang gilingkuran at tubangan sa ilang sari-sari store, diin mao mismo ang gitumbahan sa dakong kahoy. Nakaangkon og samad sa walang tiil si Shari, og nagkinahanglan pa og dugang atensyon medikal. Wala gali ko kabantay nga kanang nasamad ni siya kay first na kong hunahuna kay akong manghud man kay kamin tulo nami sa sala kay padung pa makusod sa kwarto niya. Samtang, ang Quick Response Team kung QRT Section Head nga si Fergus Rabanes ubos sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kung CCDRRMO, mipadangat nga ang insidente dili tungod sa hinay nga paguwan gabii. Apan nasuta nga humog ang yuta nga gibarugan sa eucalyptus tree. Wala siguro ni, wala ko kay bagon sa sitwasyon na ni before. Gatakilid na siguro ni daan. Yung weight mo nang ni tumbay siya. Ang QRT mao'y miresponde kagabi og mibalik sila Biyernes sa buntag aron sa padayong pagpanghawan sa lugar. Sa padayong pakiginabi sa MyTV Cebu ngadto kang Kuya Roy, iyang gibutyag nga human ilang namatikdan nga dunay mga bawog sa kahoy human sa bagyong Odette ni adtong 2021, dali nila kining report sa barangay. Pag human sa bagyo, amo na siyang gi-request nga ipaputol, nga gi balibaran sa katong sa magputol ba kay di kaya kay taas kayo dako. Unya after na ato kay need pa man siya og permit, nanawag na pud mi na sa DNR ato nagkuan nami pero wala man toy action kay murag tungod magud kay kahoy ni siya nga kuan. Nagdaghan kayo siya og kinahanglan bang buhaton. Sa bahin sa barangay sa Kalunasan, matod sa ilang barangay administrator nga tungod sa panahon sa Odette lahi ang barangay officials, wala sila'y record sa maong report. Sa pagkutlo ning balita, nang hinaot ang Banay Templado nga unta mapahingusgan ang mga reports kabahin sa mga risgo sa ilang dapit aron kalikayan nga masubli kini. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.